kong asawa nga dato. Di pa ibut-but na ko ay puno na diha. Bahala ka dito eh. Sige, ato na ko eh. Hindi na rin taon kung paro din ito bangan ng mo taon nga mga magsabutan taon nga aning labot. Kung di chatan, ganyan na, doon ka doon siya. Nga karoon, hangtod karoon. Wapa ba? Ah! O siya ka na. Rido! Siya dura. Sakto na ni Mang Carsones sa akong gipalit o ang polisyoy. Oo, sakto kayo day, sakto kayo. Ay, kung gabihan ako tao ni mo rin, di pa ganito iyab, ikaw palitan, naman ko ni mo. Ay sayo nakaayon na. Imo dayon kong panguyaban karon dayon aron subong sa tika ug akong sultihan si mami ug daddy nga magpakasal na tang duha. O sa? Ha? Ah, kita doon ha? Magpakasal na tayo doon ha? Oh, kay sa tanan nga lalaki nga nanguyab nako, wa man ko'y nagustuhan nila bisan kamay. Mao ba day doon ha? O lagi, na ay dato, di ko ganahan kay dato gud kukod. Gusto ko pobre nga sama nimo. Ah, uy, pobre ng uyab ni mo day. Na ay daghan, pero wa man sa nako sila sukta. Mga naang man sila kwarta. Dili sama nimo ba nga magpaabot lang akong palitan. Mo na gusto nako. Day doon ha? Mahal ta ka. O, uyab na ta ha? O ba? Sugot ta ka, uyab ta pedo. Sula ta. Wala ta. Makalapkot. Day, doon ha? Ano ka? Darling na lagi ang tawag nato sa usap-usa. Day, darling. Kanang naglagot, gide ka sa naguno na siyang family driver day. Oh, darling, makalagot gid uy. Nagtaksi na ko nga may ato sa atong sabot. Tumatod niya nga iya kong kuhaon pero wa gyud. Mo nga nagtaksi lang gihapon ta. Ay, nga buto to ba eh? Sabi ito. Oh, darling. Pero, darling, inig-abot na to sa among bahay. Lahos na lang unya ha kung asa ka uli ha. Ayaw na lang o pagkita sa akong mami o daddy. Ari, gusto kong kita ng dating mami ni mo eh. Oh, di na ko sila pakalitan. Uy, nga may uyab na ko nga pobre. Ako sa silang sultihan. Nga karong Domingo, balik sa among bahay ha. Pamisita na ako. O anak ka na masayod kung okay ba sila nimo or dili. Adi, hadlo ko. Basig din niya silang padawa to. Mahiko, hindi ko maawa niya. Preto, kini ikasulti ko nimo ha. Andam kong talikdan ang kaadunahan. Basta, naalang ka kanunay sa kong kiliran. Day, darling, ano ba? Ay, niya na ta. At si driver, puno anand ako nga bahay nga color green ang gate. Ay lang, kanakos bahay nila. Puro mansyon. Pagkadato di ani nga akong darling aduna. Bida, andak niyo Dario! Nanaaw din akong uyab nga gisakyan sa katong gisakyan ng taxi ba. Gitagaan ko niya sa klibo nga mo'y ko ang British taxi. Nga mo gisakyan. Pag-abot ko sa mo, alipay kay kung paibaw tayo poldo eh. Oh, unsay nan? Anak kong milyonaryo ang maong babay. Imo dayon siya nga nauyab. Yes, tatay! Nya, unsa man? Bilib na ka na ako, ha? Yamat. Natuman ko din imong pangandoy. Ay, mo ni pag-ingnon tay. Di lang yung ka magpakawas paglaom. Kay naa siya, mutabang dyan ni mo. O, so naitabo rin kita di ba? Pero lilihingpit ang tanan. Unyan ang doon mahingpit ang tanan kung magkasal nagyumaan ng babae nga mato mo, anak o milyonaryo. Ay, problema pa ko na tayo pamistaon ko niya karon Domingo. So, ana higayon na, hagdun ko na siya pakasal. Medyo May laing dato nga babae nga na-friend mo sa Facebook, di ba? Nga gusto nga makikita ni mo. Oo, wapar ba kayo? Kung ano sa kuno siyang milyonaryo. Umingon siya nga makikita siya nako. Kung makita na ko numi, hatagan ko niya itong milyon. Saon na nga na. Boto mas na pagkasal. Ay, Dito, uy! Ay, sos, may magkariya ni style ba nga. Saw ka. Basta pa makikita lang, ha? Tagday kwarta. Pila ka milyon, tunga sa milyon. Ay, ano mo to, umre, sahaw. Ang cellphone ako. Baby ko na, baby. Baby ko na, baby. Ay, tawag mo sa India. Ha? Tubagay na tubagay. Ay, ano to? Baby ko na, baby. Masayan siya. Tanawa. Tanawa ko cellphone. Mau ni siya. Oo. Oo. Wala. Ni, uda. Oh. Buhatag siya ni mo og tunga sa milyon. Kailangan kita na. Basta lang kita na. Oh, tanawa, tingnan niya. Makabutan si Luisa ba ka ni? O, Luisa, o ka na. Mo na, Luisa. Laim na yung magtanaw. Wah, ilmihan sa binuak na yun, boy. Baby ko na, baby. Dala na ni. Buhatag siya ni mo og Be. usag tunga sa milyon kung mapakita ka niya. O, lagi. Hala. Hala, mauto na iyang gitchat, no? Oh, maugyon. Maugyon kay ingkit siya. Pero surin lang siya. Di na ako. Siya na-replyan taon. Kay ugma, mamisita. Naman gusto kong uyab nga si Adura. Si Adura, ang naka. Una din sa kong kasing-kasing. Kaya ana niya.
Busa, si Adora ako pagkasaon. Si Adora! Ato, man pagkaugman, pagwapo ni kong mayo eh. Butang kong paumod sa kong lawas. Excited kay kong magkita, miss. Ginikanan sa kong uyab ko si Adora. Apat sa diyang dito na kusbahin lang Adora. Dito ka Sir Puyo. Ingon sa, nangandila akong giugbok taon sa akong nasairan. Wako pagdahong mag-iila, dere kusbahong babae. Di, sinuhon nga na, dato, milyonaryo, Dora? May, dili ka rin baya? O, Dong Prito, may datawang ko din eh. Matuod ako na higugman mo. Iday mo rin mo gila, do, Pes! Magbulag ta, ha? Magbulag ta! Dili sad adurang ako nga, nangalyas naman ko nimo, akas imiyat. Kung makiguwag ka na ko, Prito, iuli ang kwarta nga akong nagasto ni mo, Pi. Pagbabaya kong tigom ato, iuli tong kwarta ako nagasto ni mo ha, kato nagkita ta. Unsa, okay ka uli, ay, purdoy sa ko! Bulag ta, ay, bulag ta! Kuan, Unsay ko atay? Ha? maunay mo. Katawaan na tani mo, tay! Ha? Magkuhan-kuhan pag yung kaniya, katawaan ako ni mo! Ay, kumuka din mong ilaron. Ay, awa, ay, unsa man, nang babayan na, mauna. Astronot, Nagpahuwam. nagpabuwan, hindi nagpahuwam. Oh, nagpabuwan. Nagpabuwan na siya kay astronot. Mao, lagi. Pero ako, wadi ko paglaom na eh. Doon na pa ilang babae nga, yabon ako, milyonarya yun! Pagpuyo, Pedro, pagpuyo. Diha ka lang sok, pagpuyo. Lingkod ha. Pangutot di hagdag ko. Pagpuyo. Ikaw ba tayo ba? Imo rin ta bugal-bugalan. Pero kini babayhan na tayo. Kani pagkikitaan ako. Milyonarya gini ha. Buhatag siya na akong tunga sa milyon ka pesos. Nga sa ato pa. Tinuod ko siya dato. Ay, pagpuyo di ha, Pedro. Matuog pa ka di ha makaginansak pag-utot. Puldo! Ay, obos ko kong tatay eh. Bidaya lang yun kong bugal-bugalan tao sa kong gisulti. O nga, nakita mo yung Beto Mas? O ingon na ni sa diyang gisugyo tay. Unsa? Inana nga, ingon ako pag-chatin na na, bay? Oo, bay. Al pagmatuod dato gid siya ba? La, ingna siya nga magsugo og tao aron mo hatod sa inyo og tunga sa milyon nga kwarta. Oh. Kining... Unsa na Elma? Ay, di sa tingali may kabuoy, dong Tomas, uy nga, magpadaas sa kwarta nga, pila ko sa milyon ni Fredo, nga dili siya, yap. Unsa Miss Fredo, siniswerte? Uy, ako babae, dili ko, uy. Di Elma. Hamugira mo na babayhana. Busa ato sa kaya nang ihambog. Ingna ba Pedro? Nga ipatod sa inyo ang kwarta nga iyang ihatag nimo. Kung makikita kaniya, kuha ada na kwarta. Binandol nga kwartang ng suod sa gamay nga taktikay. Kisugor ako ni Ma'am Luisa nga ipahatag ko ni mo ni sa inyong bahay. Ikaw magdudukar, Pedro ka. Ako si Fredo, oy. At tuwid sa Bidi Luisa taon. Nagingon mo ko sa Ma'am nga si Pedro yun, si Pedro yun kung nahatagan ko ni tunga sa milyon. At sige dalatan ni Pedro. O, karong gabi papamisitahon ka na ko ni Ma'am nito sila ha. Ibaw ko naman kung ano kaasa lang bahay. Oo, naibawal ko. Sige. Salamat sa pagkato na di kwarta. Salamat kayo! La. Believe na ka na ko, Table Do, ha? Ha? Dawata nga ning usa kagatus kalibo. 100,000 day. Aw, dahil naman naggidahin naman ti katay. Waali tay, ha? Imo na ka na tay. Matra, imo sa dili ko makato. Tungod kiniya, nakita ko na, tinuod ko na yung milyonarya, Pedro. Pili sa iyo ng iyahang gibuhat. Iyan lang niya og hatag ni mong ini maong kantidad. Nga dili pa mo uyab. Mura siya mag-usik-usik man siyang kwarta doon. Karong gabi tay, mamisita na ko niya. Hagdon ko siyang kasal. Magpakasal ako sa babae nga milyonarya! Sige, Pedro. Uyab na yun na siya. Iswerte na kamayo doon. O, tay Polo, di na ako pala biyod tayo. Ikaw, adto ka rin dyan, tipon puyo sa banjon! Sige, kung balik-balik ng istorya, sa Mandato na ta! Why, kabutangan sa gibati ng kong kalipay, ispoko man ang wapagaling kita sa presulo sa babae. Kanya, ay sus, gipananan kong 2 milyon por bida. Sige, bawo na mo ha. May abot ang kagabion, may ato na yun, kung si harianong panibay sa babae nga akong kachat, nga si Luisa. Apan, grabe kay kurat ako kasi kung nakita, oy. Siga ko na kumatas na kong ilong. Wala!
Dili. Ikaw di ka matanon. Tiguang na dahil ikaw niya. Nga pa pag yung kay Tielo niya, lingkod ka sa wheelchair. Oh, tagawang nako tong Fredo. O kanang batanon nga babaan nga may akong profile sa akong FB. Ako ng apo. Di ko pakasal tiguang, oy. Masapay bunot, probida. Pagkasli ko, Fredo, ay. Sabot na kayo inutil, ali! Kasli ko, aron mahimo po kang milyonaryo. Total, hapit naman kung mamatay dong. Gusto ko, matibay mo atiman ako. Ikaw ang musahod sa arenola kung mangihi ko. Huwag mo ilo na ko kung magpupo ko. Sige na dong, Fredo. Kung mamatay ko, pwede naman ka magminyog batanon. Sige na, Fredo. Mga problema na ko eh. Dugay ko ngando yung minyo. Lagi taong kong milyonarya. Pa milyonarya mo to na ako uyab taon. Pero inutil man. Putulog tiil. Sa kay wheelchair. Tiguang ang tagyong tao niya ako. Kuno'y tigilo. Inigpupo niya. Hindi ko no. Unsaman ko kamoy pasultihon. Predo! Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito ka ng Si Dudong adlaw. Fredo, Ate Pres. Fredo? Si Dudong Fredo, Ate Pres. Fredo. Ang iyang pangandoy rin yun ka ng maminyo siya adunahan. Arang-arang yun pagkabutang ba. Daan siya yung mga nauyab, naila siya kay maid karon uban pa na dihang mga uyab niya, mga pobre. Wag yun na siya mga uyab ng mga pobre kay tigyo siya ganahan. Nasi ka siya at si Luisa pangan, Ate Pres. Karon, kitagaan siya 500,000 katunga sa milyon. Kaya papamistaon siya dito. Pagpamisita niya, Ate Pres. Milyonarya to, pero sus, pungkol nagtila, Ate Pres. Ha? Galing ko sa wheelchair, nag-atiguang na kayo. Yung sa ati ko mga sabi, sige na dong, minyo ilang ko dong. Ikaw na itig, agak na ko, kay tigutan na ako wheelchair. Ikaw tayo tig-ilo, inigpupo na ko. Na? Mao na diha. Hindi ha? O, mao na yung problema. Pangasawon ka, kuno niyang. Pangasawan lang ko dong, kay hapit ko matay. Oh, ini ka matay na ko, ikaw na yung magsunod sa akong katigayunan. Unsa sa plano ni Manny Bambe? Balik ta kung ato ta dito sa Genesis, di ba na naman dito nga ningon ang lalaki mo biya siyang amahan o ginahan, o po na siya sa iyang asawa, o dili na sila duha, kung dili usana. O katugya kung pununtaon na kong isulti sa unahan, pag magminyo ko nung kita, it takes 3 to marriage. Husband, wife, ang ginoo sa tunga. Karon, ang pungunta na, og naa ba kay gugmaan eh. Nagyod. Unsa man nimo ani na Wala gugma. Oh, wa Lalaki, tay wala gugma. gugma. Apang gipadala sa. Pero gipadala ang kwarta lang 1 million. 500,000. 500. Tunga nas milyon. Sa milyon. Tungas milyon, tungas Okay. Kaning nahitabo nimo karon, tungod kay ikaw manggod, magsige manggag pangandon nga magkauyab ka og dato. Ang katong sa to gulyat nag helper ready itong nagpadato-dato primero ingon niya mauyab. Kini karon hasta nga mahansa din kalit og kabalimbing na nay kwartang ni abot. Oh. Karon kanaan na kana mao nay gingon apo ningon man ang tigimang gulat og total hapit naman ko mamatay pwede na ka magminyo og batanon ingon ana. Karon kung gamito nimo ang imuhang utok dili lamang ang kasing-kasing madada siguro. Oh, mada na. Madada siguro. Mada. Oh. Ako ana, Ate Pres. Sugot lang ka. Sugot ko. Dili kay ingon man sad siya gulat nga siya mo'y tigrapo. Nya to gulyat. Sugot ka. Sugot, Pero oy. 20 ka tuig di pa mantay. Mahilo. Bayo! Itong nairo bata. Ako ang pangutana diha. Oo, ako pangutana na panalitan. Ningon man ni kon milyonarya nga. Ikay magkatiman ako. Inig pangihin ako. And so forth. And May caregiver, die. Oh, Dahil siya, caregiver na lang. Ay, mayo doon. Kung ingno mo ng idaran nga babae nga, sige, kanang, magminyo ta, kanang, okay, kako magkuha lang ta, kanang, kuhan, helper. Hindi mo sugot. Igulo ko mag-supervise, oh. Kailangan siya. Siya gimoy mo hikap. Oh, Pero Oh. ako, Ate Pres, no? Kani kuhan, kani si Fredo, ate ka naman yung Fredo eh. Ate ka rin. Ate ko eh, klaro kayo eh. Niyaga ko sa milyonarya. Magkuha na lang kong tarong nga. Kuhan. Kanang na. tarong nga, domestic helper ka na kung sa'yo pangalan. Caregiver. Oh. Pero gulyat, ug batinuod man ganini, mo lagi na akong gingon. Kung gamito ni mong utok, mada. Pero gamito ni mong kasing-kasing, di gyud mada. Apan, ug ako sa pasulti mo gaba-gaba po ni mo ni gamay. Uy, kita asa kay kapangandoy. Uy, Oh, ingna na ba kada sa mo papa, may pumpukan, ginan sa pagkagutot. Gingnan sa tiyang papa, uy. pwede, Oh, okay. Sakto. Oh, okay kanang ang
Pananglitan sa nigo, pananglitan sa karon og inong tapunga dili ka ana kay dato lagi pero tiguang. Ah. Karon pananglitan, wa man niya emphasize gula no kung kanang dato apan gwapa. Nabi pinurtihan nga bahalag dato basta gwapa. Nabi pinurtihan ko na ana. Unya lagi gwapa nya Guwang dato ni. inana tiguang na. Dili magwapang tiguang. Uy, Dili ako pasabot pa na pinurtihan nga ring bahalag dato basta gwapa, bahalag dato basta Oo, oo. bahalag kwartahan basta maestra. Ay mga isulti ang binugoy pa ka istorya ba karon. Pananglitan og magkauyab ka og gwapa apan dili dato o di ba dato apan dili dato apan wala gyapon ni karon nga wala kay kugma. Ikaw may timbang-timbang kay ikaw may nakasimba sa imong balatian. Tinoda. Sa ako nang gingon Nya makadawa makauya baka dili dato pero gwapa. Oh, Asa ka na ang dili imo, na. ang imo diha, timbang-timbangon mo kay ikaw may makikipon, unya ningon man sa siya total mamatay siya, imo naman tanan yang kabtangan kay mahug naman to Goliath og konjugal na ilahanan duha. Oh, unya mga asawa ka og kanang naang bataon. Oh, butang na to. natang pakini siya, gwapo. Gwapo Mura. tisoy siya kay gwapo. Oh, mura. Gwapuha gid mo Apan ako ilay. Abay, Fredo, ingon na yung amigo. Pero Apa na, ang ilo- problema kay wapag yung kamanguyab, gwapo man ta ka. Apan lang ako ilay panahom Goliath. Ah, okay, Ako panahom ilay mo. pandantaw. Yeah. Ibutang nato kaslon sila karon magbuhat siya ng babae. Ah. Simba ko unyang gabi mamatay. O karon, Oh, di ko magminyo na sa gwapang batanon. sang hinduta. Karon. Siya na milyonaryo Goliath. Milyonarya. Problema diha ang batanon unyang yang maasawa ug siya na pangmartahon. Ang problema sa daan Ate Pres, ang mga apo, ang mga anak, ug musugot ba? Mao ni problema diha. Awa man Kaya tingali. naman diya yung apo, isa, kanang akong naong diha sa profile na ako ng apo, so na siya anak. Okay, iya, mga apo. Oh. May tag, dili. Ug dili ba mo alma ang apo kaya ara mga mo gipuhunan. Mao na diha. Ano maglibog dong. Una-una ang maayo. Os bunako kung gamito ni imong utok, naara nimo. Kung gamito ni imong kasing-kasing, naara nimo. Apan. Apan. Kung maglibog jud ka, ari atos ba? Tama na. Dito naman nun. Dula ko ang puzzle. Tiyo.